matay hila-hila buhata. Paduong noon ta ko mag-adlip og bani pero niya naman po'y pangutana re. Apan sa di pa nato ni basahon, ato sang i-shout out ni si Trangs Guhan o ijang mga kaubanan diha sa Zamboanga del Norte. Salamat ka Josoy sa inyohang makanunayon nga suporta. Shout out pod kay Ariel Dahaw Milgar. Shout out diha kay Ariel Dahaw Milgar. Hala ko na ba atong basahon ning pangutana ni kisa ni Tuyeks. Shout out diha kay Tuyeks. Atong basahon ni ijang pangutana be. Soy, maayong buntag nimo diha. Masong buntag pod soy. Soy, palihog kog tubag ani soy. Pwede ra ka ta maka-withdraw sa power bank soy? Thanks. Hila-hila ng buhata sa abang kuha. Power bank isa na matay. Soy, paminaw soy hangay kung tubagon na imuhang pangutana soy. Wadi ka kahibaw ini soy? Pwede ka soy. Pwede ka nga maka-withdraw ini. Ining power bank. Hingin ni mo buhata soy. Para dili ka mapakja sinigdong ni mo atong power bank. Inig abot ni mo atong power bank. Largo na dito atong teller. Ayaw na pagamaog kinini ang withdrawal slip. Largo na sa teller. Kay Manosoy, sila na mahibaw mo doon sa imuha atong binandol nga baho sa ilok. 기지는 나갔지만 네가 너무 착해 보여 그냥 몇 번 만났어